Text message nga ipaubos kuno ang Cagayan de Oro City sa mas taas nga quarantine classification mikatag sa syudad. Atong sayron ang detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Tek ang mikatag nga text message nga kuno ipailawom sa Extreme Enhanced Community Quarantine ng Cagayan de Oro City. Fake news sumala sa LGU. Samtang katulang usang makadawat og text message gikan sa CHO ang mabakunahan alang sa ilang second dose. Mikatag sa Cagayan de Oro City ang mga text message nga kuno ipaubos sa Extreme Enhanced Community Quarantine ang syudad karong Agosto ning tuiga. Gipasabot sa LGU nga dili dayon motuo sa madawat nga text message labot sa quarantine classification sa syudad tungod bugtong ang National IATF lang ang otorisadong mag-anunsyo niini. Gani sa official statement sa Region 10, Interagency Task Force on Managing Infectious Diseases. Walay advisory gikan sa national nga kagamhanan nga ipaubos sa extreme ECQ ang syudad. Likayan ang pag-share sa mga dili kumpirmadong impormasyon tungod baka mugna lamang kini og kalibog ingon man kalisang sa katawhan. Samtang ipasabot sab sa LGU nga katulang makadawat og text message gikan sa City Health Office ang mabakunahan alang sa second dose aron malikayan ang pagdasok sa katawhan sa vaccination site. Tugutan hinuon ang mga senior citizen nga mag-walk-in alang sa ilang first dose. Ang bottom line ra gyud diha mga igsuon at ang ilang gyud kanunay ang inyong text message. Kung wala makadawat sa text message, please do not proceed sa atong mga vac sites. Kay walay nakaalukar nga vaccine kanimo kung wala ka na text daan. That is for second dose vaccinees. Tek nagpahinumdom ang Cagayan de Oro City LGU nga dili dayon motuo sa mga impormasyong madawat sa text o social media. O kinahanglan i-verify una kini sa mga hingtungdang ahensya una ipasa aron malikayan ang kalibog ug panik sa katawhan. Samtang subling gipasabot sa LGU nga ang mabakunahan mao lamang ang nakadawat og kumpirmasyon pinaagi sa text message gikan sa CHO. Tek. Daghang salamat, Ethel Ipanag.